ang atong sweldo gadawaton sa paghatag sa sweldo kada bulan, inyong hunaw-naon dili ka na gikan sa politiko. Dili ka na gikan kang governor, vice governor, labaw sa tanan, sa atong SP, labaw sa tanan, sa mga mayores, labaw sa tanan, kundili buhis kani sa katawhan. Ha? Buhis nga gibuhi, gipaeskwela sa atong mga pamilya. So, magbantay ta. Ha? Dili ta magpasulabi sa pag-abuso sa atong authority. Ha? Nalimot siguro mo, grabe ang lihok sa atong assessor's office, sa tanan nga mga ehensya, para mudako ang atong income sa province. Human ang school board funds, gikan sa lain-lain nga mga munisipyo nga buhis, 50% out of that goes to the province. Sa Villanueva lang, we have school board funds. Pila among makuha dako kaayo? Let's say 50 million. Ang 50% gaihatag sa probinsya. So, ato lang usik-usikan ang atong mga buhis, dili sad nato usik-usikan kay lisod kay mangita og kwarta. Ha? Muna akong hangyo sa inyo, sa atong panggobyerno karon sa Bangon, Misor, dako nga kausaban ang gusto nako nga mahitabo. Sincere yun, ha? Sincere and honest governance. Dili ko gusto awaton ang inyong naandan na nga daghan kay hausyaw. Ha? Paminaw. Kung dili mo, mutugot ni ana nga magpadayon ang atong good governance, nga chaos na kaayo ang atong Pilipinas karon, naggubot na sa korupsyon. Grabe na gyud, dili na makaon ang korupsyon sa gobyerno. So hangyo ko, dili ni mahitabo sa atong probinsya. Kung naay korupsyon, gusto ko naay mapriso. Justice for Misamis Oriental sa inyong pag-abuso sa atong unsaman. Kamo na sayod unsay gi-abuse ninyo.